Mga balita ug isyu sa katilingban atong hisgutan. Balitang kasaligan, balitang walay gidapigan. Love Radio News. Mga balitang lokal, nasyonal, regional ug international. Sports news ug showbiz news. Love Radio News. Headlines karon atong paminawon sa Love Radio News. Mayong buntag o kini ang inyong Love Radio News Morning Segment. Ning adlaw nga Martes, pitsa 22 bulan sa Hulyo sa tuig 2025. Ang inyong tigbalita, Romuel Marquez. Sa unang balita o sa Kaindiano, gibuwagan sa asawa ni ining Pinay, gumikan. Dili matud pa maligo. Walay happy ending ang love story sa usa ka Pinay ug sa iyang bana nga Indiano. Si Vita Varon sa ka Pinay ug ang Indian national nga si Arnold Rahat Zuza. Nakita sa usa ka dating app ug sa ulahin nagpakasal apan nagbulag usab human sa tulo ka bulan. Tungod niini nangayo og patabang si Zuza aron na makapangayo kini og pasaylo siyang asawa og mahatagan og katapos ang higayon ang ilang gugma. Nibaliban ang Pinay kay dili kuno siya gustong maligo og mag-toothbrush sa usa ka lalaki nga sagad masukong pahinumduman. Gibot siya gusab ni Varon nga init og ulo ang iyang bana. Giyaw-yawan siya sa publiko ug usahay gisiun pa ang ilang marriage certificate. Tungod sa balik-balik nga batasan siyang bana, nakahukom si Varon nga magbulag alang sa iyang mga anak ug pamilya. Samtang gibayra ni Tolfo ang pamasahe ni Zuza sa pagpauli nini sa India og misaad nga magbinuotan og maligo na kini. Dugang balita, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu padayon nagpaayo human nahilo sa pagkaon kon food poisoning. Kasamtangang nagpadayon sa pagpangayo ang Israeli Prime Minister nga si Benjamin Netanyahu, kinihuman nga giingong nahilo sa pagkaon. Sumala sa giluwat nga pamahayag sa iyahang kampo, ang 70 anyos or 75 anyos nga Netanyahu, kalit nga nagkatrangkaso human nakasinati og intestinal inflammation og dehydration. Tungod diini ni sangpot sa pagpailawom niya sa pagpatambal pinaagi sa pagdawa sa intravenous fluid. Gitambagan na sab siya sa iyang doktor nga pahulay og pipila ka mga adlaw hangtod nga hingpit maulian. Kay nunduman nga kaniadtong 2023 si Netanyahu na butangan og pacemaker og niadtong Disyembre sa miaging tuig gitangtangan usab ang iyang prostate human nasuta nga dunay impeksyon sa urinary tract. Dugang balita, Papa Leo XIV, subling ni Apilar nga tapuso na ang gubat sa Gaza. Nipadayag sa iyahang tumang kasubo ang lider sa simbahang Katoliko nga si Pope Leo XIV sa bag-o lang nga pagpangatake sa Israel sa usa ka simbahan sa Gaza ug subling ni Apilar sa diha-diha nga pagtapos sa gitawag niini nga barbarity sa gubat sa Gaza. Niadtong niaging simana naigo ang usa ka simbahan sa Holy Family og namatay or nakapatay sa 600 ka mga Gazans nga nagpasilong og nasamanan ang uban. Lakip ang kura paroko nga si Father Gabriel Romanelli. Gani ning simanaha human sa Angelus Prayer, gihinganlan o giampuan sa balaang Santo Papa ang tulo ka mga biktima nga napatay nga sili Saad Iza Costande, Salame Fomia Iza Latif Ayad o Nadwah Ibrahim Latif Abu Daud nga dool sa iyaha o sa iyahang pamilya. Ipasiugdaan sa Santo Papa nga ang pagpangatake usalang ka nagpadayon nga atake sa militar, batok sa mga sibilyan o mga lugar sa simbahan sa Gaza. Kalabot niini mihangyo usab ang Santo Papa sa malinaw nga resolusyon sa maong panagbangi. Ingon man ang pag-awhag sa internasyonal nga komunidad sa paggamit sa tawhanong balaod o paghatod sa obligasyon. Ingon man ang pagdili sa kolektibong silot.
Gitapos ni Pope Leo ang iyahang nga apila pinaagi sa paghatag og mensahe sa mga Kristiyanong komunidad sa Middle East nga ang iyang nasabtan nga gamay ra ang mahimo sa pagatubang sa karon sa lisod nga kahimtang ug nagpasalamat kanila sa ilang pagsaksi sa pagtuo. Og mo kini ang atong naglangkob sa atong mga balita ning adlaw nga Martes, pitsa 22 sa bulan sa Hulyo og sa tuig 2025 ang inyong tigbalita Romuel Marquez. Kailangan pa bang i-memorize yan?